Glory and praise to our God, who alone gives life to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa pangama sa atong patron Santiago Apostol ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga kining mga gubat, kagubot, labi na dinhi sa atong nasod, mawagtang na unta, mapulihan unta sa pagsinabtanay, pagpasayloay, o pagbiya sa mga sala. Ang ato sad nga mga nagsigig tabang nato, mga benefactors and donors, siging palit aning ato mga raffle tickets para sa atong projects, hatagan unta og mga grasya alang sa ilang kalambuan, lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahon sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, nangahas kami paghingalan kanimo nga Amahan. Hingpita sa among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak, aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, Ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon, nganong nasuko man ang dili Hudeyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kay sa pagkatinuod niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato
nakighiusa sa mga dili Hudeyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo, pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon, Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat, ug kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituyod ang imong kamot aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Hesus. Human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod, ug ang katawhan misulti ug binuang. Ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lukti untang ilang mga talikala, ug isang yawta ang ilang mga gapos, halayo ka nato. Nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit, nagakatawa. Ang Ginoo nang yamit kanila, unya diha sa kapungot, misulti siya kanila. Nalisang sila kaniya, diha sa iyang kalago. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong ang bukid, isang yaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulan ang tanan Nga nagasalig sa Ginoo. ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako, ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon, ingog kulon nga yuta. Bulan ang tanan Nga nagasalig sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa kasakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa kagabi ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Sa Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Sa Hesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kinibuot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, nag-ampo ang mga apostoles kuyog sa ilang mga kauban sa dihang gireport ni Pedro ug ni Juan ang nahitabo nila nga gipriso sila, gibauran sila nga di na gyud manabi, pasabot giwarningan na sila nga kon magbuhat sila sa ilang pagpanudlo mopadayon sila, murag mahiagom sad sila sa gidangatan ni Hesus. Naagid na sa atong katilingban ang kanibang hulgaon ta sa authority nga wa kauyo nato. Nya unsa may ilang giampo, wa sila moampo nga Ginoo luwasani. Patya ni si Pilato ug si Herodes. Wa sila moana. Unsa may ilang gisulti? Sa to ilang giingon? Niingon sila dire Ginoo karon Ginoo tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat ug kaming imong mga sulugoon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Sunan gana ang ila hinong gipangayo nga di unta sila mahadlok mo padayon. Wa sila mangayo, Ginoo protektahi mi, Ginoo panalipdi mi. Wa ang ila kaisog nga mo padayon. Nilingay mong tupad na mo padayon ka. Nya mangutana mo na unsay padayonon, ingon palit og raffle ticket. Bahala nagwa na ko'y sudan, bahala nagwa na ko'y kanon, padayon kong palit og ticket. Ana, no? Kamo, padayon mo. Unya, mamaligya pag yun mo raffle ticket. Ana, ingnon pag yun mo sa inyong baligyaan,
Wa ka nayabag diha, sister, nga kalisod sa panahon karon, maligya kag raffle ticket. Ana. Nya padayon gyud ka. Maligya. Unsa may resulta? Nauyog kuno ang ilang gi nahimutangan. Nikunsad ang Espiritu Santo nila. Ug matod pa diri ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay ko kahadlok. Apil na ning atong patron. Wa mahadlok, potol din liog. siya mo'y unang naputlag liog sa 12 ka apostoles. Kani atong patron, Santiago Apostol. Nya ganahan mo mosunod sa atong patron. Yeah. Ingna ko na imong tupad, ingna okay ra nimo ikay unang putlas liog. Ingna ba? Oy, kasagaran to. Ginoo, luwas sa taon mi. Ginoo, ipaiway mis mga kadautan. Ginoo, usba in taon ang kasing-kasing aning akong kontra aron dili ko niya dayunan og atake. Oh, mao na itong ampo sayop din ang mga igsoon. Ang ato din iampo, liguna ko aron magtuman nako ang imong sugo. Liguna ko. Kay ganahan gyud kong mutuman sa imong sugo. Ana na, nya di gid ay mo hikaw ang Ginoo nato. Mo nang niingon diring atong salmo, bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nya ningon Diyos Kristo, ug mosalig kanako, tagaan ti kag bag-ong pagkatao. Mahimo kang bag-ong tao. O kinsa maning bag-ong tao, matud pa ni Kristo, bunyagan sa tubig ug sa Espiritu Santo. O kaning atong bunyag karon, mao bitan na kanang atong bunyag, mao na ang pagpalig-on sa atong bag-ong kinabuhi nga mga anak na tas Ginoo. Dili ning pagsigig simba, dili na kanang magsigig rosaryo, dili na siging pa-blessing anang mga scapular, saryuhan, asin, tubig, dili na mao atong makapalig-on nato. Kana bang makaingon ka nga bisag wa ning rosaryuhan, bisag wa ning scapular, bisag wa gani ning Bible, bisag wa gani ning mga asin og tubig Ginoo, kung idili na ninako tanan, hinaot unta ang akong kasing-kasing magpabilin nga magsunod gyud sa imong kabubuton. Ana. Kay usay hadlukan ra kay tas tanan. Ala bit-bit anang daghang king asin. Unya isabwag kuno kay para maayo siya sa iyang sakit. Ingnang Ginoo, liguna ko Ginoo nga modawat sa akong sakit. Samas gibuhat nimo ngadto ni San Roque, gibuhat nimo ngadto ni Saint Teresa of the Child Jesus ug sa ubang mga santos nga nangamatay sa ilang sakit nga malipayon. Sakit na kay akong tuhod, Lord. Liguna ko, dili ang tuhod kung dili ang akong pagdawat sa akong tuhod nga di na gyud mapiko. Ana. Lord, sakit kay akong gibati, colon cancer ning ako. Or unsa to nang sakit kuno aning atong presidente, diversion. Daghan kunong diversions ba? Diversionalitis unsa to? Oh, inana. Di ka magampo nga Ginoo tagaay kog malitang kwarta kay magpakimo ko ngadto sa pinaka-best yun nga ospital kanang pinakamahal sa tibuok kalibutan aron maayo ko ning akong diversionisitis unsa na. Mataw unta pag-usab ang ato mga politicians nga di na sila mahadlok nga Ginoo tagaay mig daghang kwarta kay hadlok ay may aning way kwarta. Mao ning mangawat gyud mi aning malita-malitab, taga imig higayon nga makakawat gyud mi. Dili unta inaana, moingon unta ni ato mga politicians, lig-una mi Ginoo nga makaalagad mi sa Pilipinas ug mauli ni namong mga kwarta nga among gikawat kay dako kay ni kadaot sa among katawhan. Dili ni sayon mapriso mi ani pero lig-una ko nga makauli ko ni ining kwarta. Ninduta ka no, ikasunod adlaw magbaha na ang mga malita nga puno atong mga
minilyon, binilyong kwarta nya iuli nila og mosulti na sila, kami ang nagkawat. Nindota o sa inyong buhaton, pakpak to the max. Buksan dayon ang mga prisuhan, priso dayon silang tanan. Life sentence. Nya moingon dayon sila, daygon ang ngalan sa Ginoo. So nindota kas Pilipinas, no? May imagine ninyo? Sa inyong paminaw, muampo kasi lagi ingon anang pag-ampo. Kamo gani pananglitan asawa niya imong bana nangabit or imong asawa nangabit, ikaw bana unsa man imong iampo be? Ganang nangabit siya. Unsa imong iampo? Dahil kag imong Ginoo in town, lamdagi ang hunahuna o kasing-kasing sa akong bana, usba in town Ginoo nga muundang siya ni iyang pagpangabit kay galisod gyud mig maayo sa among mga anak kay gibiya-biyaan na lang miniya. Makaamgo unta siya Ginoo. Mao man gini ato. Sayop na. Ayaw na ana. Unsa may nimong iampo? Ginoo, lig-una ko nga makapadayon ko paghigugma sa akong bana nga nangabit. Maapil unta nako higugma hastang iyang kabit. Ginoo, lig-una ko. Lig-una ko kay kundi ko nimo lig-unon basig mapatay ni nakong duha. Nya maimpirno na hinuon ko. Mao tanawa di ba sunod adlaw ikakita nimo sa imong bana og sa iyang kabit, moingon dayon ka, hala Lord, mura man kog naluoy nila. Nya moingon dayon Ginoo, bago magugang nag-celebrate sa pista sa Divine Mercy. Di ba? Sana all. Nya makasmile din kas iyang kabit, moingon ni kaday, diin day kagikan, sada nagpalit ko tong sudan kay tuwa mang imong bana sa amo karon. Sa oy kana ganing ayo-ayo mo ha, enjoy, amping, ninduta ka nimo no mura kag buang sa matas mga tao. Pero nindot ka sa matas Ginoo kay natawo ka na pag-usab. Kamao na kang mohigugma og kaaway. Kamao na kang mutabang og kaaway. Kamao gani kang magpakamatay para sa imong kaaway. Di ba ningos Kristo? Love your enemies. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hilom na mo. Manindog na ta. Atong ipahayag ang atong panginahanglan. Mga igsoon, isip mga binunyagan sa Amahan diha sa Espiritu Santo, malaumon kitang muduol kaniya isip iyang mga anak ug moingon kita, Amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mahiusa aron pagsalamin sa hingpit nga kahiusahan sa Santissima Trinidad, ang katilingban sa Dios ng gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga binunyagan mutubo diha sa kahingpitan sa pagkinabuhing Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila na ulipon sa kahadlok, makakaplag sa kagawasan sa mga anak sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga maghago kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo, aron sila mutuo ni Kristo ug mabunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan
nga mihatag og financial og laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga kaigsuunan nga mihalina mabanhaw ngadto sa himaya sa Santissima Trinidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusplanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad na among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Maria
kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay iuban ang kinarian, ang kahugang bayan, hangtod sa gandun, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ang angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Huwag sama ang hukma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhi giulang, aron ka maluwas. Kalapasan, adautan, sa taong gipapas, pasaylugugman, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Imong pamatiyon.
Magampo kita kaluy pagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan sanglit gibag-o mo man kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung dili na ta magampo nga panalipdan ta o maluwas ta, kung dili magampo ta nga makatuman gid ta sa sugo sa Ginoo bisan pa man kung mga matay ta. So usa sa sugo sa Ginoo karon mao ang pagpalit og raffle ticket. Nya ato ning padayonon. So ang atong halin mao ni siya niabot nag 1,454 ka tickets ang atong halin as of yesterday. Nya doon na sa mga pledges sa kadtong one stop raffle ticket challenge nga tag 20,000 6 ka pledges. So atong pakpakan ang namalit na tog tickets. Kadto dayang atong mga slot-slot sa miagi katong Grace niabot og 191,000 kapin ang atong halin ato niya ang PPSC Part 1 and Part 2 niabot pod to siya 116,000 ka slots niya ang DPR niabot og 57,000 so naas mga 365,000 ang atong halin ato. So karon ato kasaning paaboton og 300,000 no? Hinaot pa. Mura mamugwa ganahin. Mo smile malang mo. So lain pagid natong sugo karon mao ang mass wedding. So as of yesterday niabot nag 91 ka couples ang atong nadawat na registered. Kuwanga na lang tag mga 72 ka couples para sa atong mass wedding kay 163 man atong kinahanglan. Unya padayon mog sunod sa atong social media platforms kaning YouTube channel nato nga Padresiano Ubod o kakuan ni 290,000 ka subscribers. Kada adlaw lang gyud view, like, share ug subscribe. Unya ang ato sang Facebook page Archdiocesan Shrine of Santiago de Apostol de Compostela. Ug ato nang sundon daghan tag madawat ug mahatag nga mga kaayuhan. Ang Ginoo maanaa kaninyo Maanaw sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. sa